Guys, ang tagiya sa cellphone, tuapas kalibunan na libang. Nalibang pa sa libon, guys. Ang tagiya sa cellphone. Panuhot, makadot. Baktas gari panuhot. Na dia manggang kuan. Pepino. Na niya nagbalik oy. Among itoy guys, so koyo guys. Ano? Ah. Oo. Ano nagtano lang Oh, horot-horot na. senyorita. Senyorita. Nagagmay. Ganuton. Lutun lang. Dito to, what? Tora, nagsunod man. Toran tagiya guys, tora ay. Humana siya kalibang guys. Tora guys ay. Awateo. Mato siyang tagiya. Humana siya kalibang, success na. Nakita na ba ganin nila Teo? Ha? Nakita na ba ganin? Kuwag kang nila. Ano sama na? Nakuhaan na ay, tingali. Nara guys ay, mo na siyang tagya sa cellphone guys. Nangaghugod siya kayo, mo na siya kalibang. Kalibang. Lama diri mo nang malin? Nara na kitong gagmay. Panguha ta. Bali. Ano ray, nanguha ta kuan? Agay atin sa nimo kuan. Karlo. Tamis. Kay kunok taloy. Ano senyorita? Ha? So many. Wow. Unsa man ni di ni dautan? Nga untag magsindahan. Sana. Linghod pam na. Mo man ni imukbang. Bani tanong. Basin na ito, sunod ito. Picture na dante, basi mo din ay kuan. Nag-bring me? Ay kuha ay. Gagag mas ko nagliso ay. Kuan man ni, paliya man ning ihas. Gas gali. Pero sa mukbang na, tagsaray lang mo na. Sagaran sa mga taga Thailand. May gamiton. Mo ni tigkat-kats mangga. Among gidala. Pala utot ang tigkat-kat sa mangga. Gipanuhot. Gipanuhot siya nagkaon sa mangga. Ha? Unsa na? Kagahi ato madara itong kaut.
Kasi tubli ani kaning dahon na tagas. Asa man? Tumoy ani. Ang papa. Kami gani ang kun si ko wala ha kuno. Oh, misla ka buhis kani hindi na misla katarungan ni. Kay rindam ko ni. Taka na sang. Wala. Wala man. Wala. Naawara ko ni dito. Ha? Bilin mo kay Baglen? Usa dili na pwede. Ano man? Ikritik pa mo nitlay. Ikaw ta ko. Wala ka sayang oy nga buak. Mga buak man. Hay, hoy, tabang. Ay, ay. Piskot man ning ituya mo ari man gyud sa kumbilahan. Musimhot man. Ni red le. Umot pan ostoy. Imo man gyud kong duolon toy oy nga mukaon kog mangga. Tag-asa ta Pagtapok pag nato ya Michael. Ha? Pagtapok ka ng kalba, pinutol mo ba? Pamutol ba? Tapok ka, pero di mo buwak ba itagak? Kwag bagbag ada desod. kari kani bagbag. Sunlig ba to be? Isa dito. Haron mabukol ka. Sunlig ba to ya? Nawara na. Awang ito. Yara ka dali. Wait sa wait. Mukaon sa kog mangga oy. Ambil ako sa kubag TV. Carlo, ambil ko na ako sa kubag Carlo. Ah, tudlan pa jud niya. Oh, kuha daw. Ikatig kuha dong. Dara sa ako ninyo, sudli. Anday. Oh, tu ako pagdagsa ko. Kot. Asa man? Toilet yung pindong? Aileen, diri dito nakasagap og mursiko si ate. O, daan pa ko kay ako di apo ko'y daghan. Matabang yun ni Rugpunit ron. Guwang na na. Sabi ako, yugon. Laksian na lang sin, makalatay ra makana. Tago ka, Carlo. Tama, kasi na hin. Kala na mo rin. Ay atake. Dagkur bugbungaw. Usam na. Baka no. Hakot. Bang sura na lagay. Dara sila isod ano sin. Dili, kuha lagi. Usam sa nimo kubag na napuno nung sa ni sa kuan. Mursiko. Kulang isara. Ako, napuno ko sa mursiko. Kani laging mag-vloggerista. Di man yung mga buwak, doon naman. Nana, dito.
Kapay. Sige, wag kang mga tagak tanan. Sige. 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 Agay. Mana. Sige. Sige, naman na agay. Ayaw. Agoy, agay. Wala pa maugi. Agoy. Una agay. Pangkitanan mo kalaki. Asa mong mangga oy, kita. Ate ba? Tuna, agay, gi. Padayon sin. Dayon naman gibati. Tubuan lang ka. Agay, agay, agay. Ito dili. Kita kung dapi-dapi oy. Gi, padayon na sin. Ya, tuo ka sila sin eh. Tuo magatiil sa sin. Mga oras na nagmangga sin. Gi, padayon na mong gibati. Ay sa sin. Ugay ng imo sinda. Taba ka pa yung nagpulit, Charlo. Tapulan. Tapulan mo ka naman. Tama tayo, sige, igi. Sin, sin, padayon na sin. Ito mo nang singgit eh. Nga. Ug ato ng tabangan kuyapan mo na. Gi, padayon sin, padayon sin. Ya. Tuo mo nila sin. Aw. Tara. Iyo ko na. Ay kung ulihasin ha. Yan ay kung uliha. Tumar, bakit sa bigas pa pang tudlan na? Hindi mo ito yung dagat. Sinog na tinutungka. Guys, Da. Nagabaan na lagi ka. Bakit yun? Si Papa, o may akong dadun. Ginog yung dadun. Daghan pa dyan yung gamit do. Kunti nagsudan dua kasako, te. Kitagsaan naman ang dance ka, Michael. pagmuan sa koy, nabuang. Uy, tayo sa hangin na. Bukong. Uy, ginoo agay. Ano na islim? Na? Tingnan ko diha eh. Okay. Nakangkay. Ang design asa na to. Baraan. Teka, natin matagak mo, na? Ubus dito. Muntok ba na ano? Uy, kapoy na ko kuan. Unya na. Sinya, sige, agay. Time out sa. Time out. Bakit yun? Time out. Ang tatay, kailangan ito. Bilin, bilin, surrender, bilin. Hala tabang sa punit Carlo. Buka pa siya na. Batik mukaon karon ha. Tali susi. Tara, di si Doy. Tawag kay Marcito. Asa man? Hala din na sa gikan. Isang kabuntod. Kaya ka sa kihaso, kanina nga pag nagtubuntod, Di man kadoy. Ika na gihaso, dito eh. Nga pala nung kubalik. Panood sa ako, Carlo. Ari mo ubos ako, kani ba? Dara oh. Ah, sige diha isudli na. Hinaya sad kay maikos bato. Kana sin, diha sin, yoga sin. Buang ka na sin. Oh, kadi ko no yoga niya kay masirang kotes gihapak ra po niya. Ipaso di may sin og pasaw. Hello.
Tulo eh. Ako cellphone Jacqueline. Bak na to. Di sakyan pa. Sa. Sakyan pa day day. Sakyan day. Hawa day. Apil ka sa dira day. Sudad pa ni baligya ni tag piso ang buak. Dagan man ni ang malit sa mga kuan. Mga tao. Parlo oh. Nakasakanan nito nga na. Ito nga na. Ah, Pagurarag iyak. mga buak. Okay, hapak atos now. 1, 2, 3, go. Ala kaluoy. Si Duy. Ay nga. Ay paghuhulog mo ko yan. Eh si Dodoy minatay kasi. Ikaray mo patay na ako. Duy. Asa magkagitan na to Duy? Magkagitan? Ah, imo sa tapapuyusan. Ayun, babay oy. Limbe. Uy, Josie. Oh, kalaki ka gising ha. Hala, tabang sad Carlo. Lagi, hawa lagi ka. Pero pagtabang kita na. Asa si Dodoy. Huwag tangasad. Doy! Tara, lison! Ha? Lison! Ay, buang na sino pangingin. Sako? Wala pang... Oh!